Dong. Taog mo. Dagat. Wala may taklob dong. Oh no! May Taog taklob. ang dagat. Wala gi taklob. Way taklob. Say taklob ang oh, way taklob. Way taklob ang dagat. Wala open gina siya dia. Taog ang dagat. Gahay magagawa lagi taklob ang dagat. Bunga masiguro ka. Way ungol diri kuan. Way lubi. Hey, oy. Nag why taklog diri ingong ko taog. Oh! Aw. Dong way taklob. Hey, akoy. Wag yun. Ang dagat wag taklob. Unas. Asa mang unas? Wala pa ni unas. Wala Ang unas. Ang unas. Ngunit pagkaan. Dagan. Yan taog. Sama. Mo ang dagat diri dong wag koy unas wa koy taklob. Wag ginay taklob og unas ang dagat diri dong. Dili man taklob ako masabot. Inday. Taog ba taog? Wala gi taklob gahi pagod. Bakit naman? Lakaw nilang kay. Usa, bungol lang kay guro. Wa na kaya maho. Uli na lang koy. What the fuck? Unsa man kung bayhan na tawanan nga ginagway taklob og unas ang dagat. Ano to? Oh, tanong bod. Buti ka og tao diri nga ito mo nga. Mangutan na sa imo dire. Oh, Ang pangan kay Iming. wala may iring dong. Wala may iring. Iring, Iming. Na wag gi diri iring dong. Iring. Dong sa ko ni mo kanay diri dong kay dapi bye-bye ni. Wag gi iring diri dong. Anang? Ano ito? Ano ito? Ang kahoy. Tihoy? Wa dong, way tihoy. Tihoy ang imong gipangita dong, wala diri. Kay kini diri dong, makita nimo. Bye-bye gid siya diri dong. Wala gi tihoy, wala iri. Kay imong gipangutana dong. Perti lang layo diri dong. Kay daplin tag bye-bye. Wa gi kay klaro dong. Perti gini mong bungula dong. Ito may bungol kol. Naunsa naman ka kol. Dili man. Ihoy akong pangayo. Unsa man yung pangayon tihoy man? Nya iring. Wa tay iring diri dong. Namoy tubig. Na. Kana lang dong. Kay wala mi bibig diri dong. Ay bibig. Bungol man siguro ka kol. Naunsa naman ka kol. Ha? Ay tubig man akong di pangayo kol. Wala lagi mi bibig diri dong. Naunsa oy. Ha? Nagka na lang oy. Ayaw, di ma. Kung nga bata ato gahig og inag walay bibig og iring gahig og mga bataan eh. Kol, Uy! Ano to? kakita ka itong bata ganyan na itong nakaitom. Oh! Katong butom! Way butom diri dong! Katong gaina nga bata lagi itong butom! Wa diri dong! Ito bang bata nga pution, gwapuhon, matsohon. Na! Wagi mo tsupon doon! Dong! Way mo tsupon diri nga bata dong! Wa man bye-bye man ni dong! Agay na nilabay diri pero butom! Atay kol, lain magtubag mo kol. Bungol masiguro ka kol. Ha? Bungol siguro gud ka. Na! Kini diri dong! Kay daplig bye-bye! Wagi ungol diri dong! Kay daplig man tag bye-bye! Na! No! Grabe ka tao padagat! Taog yung dagat dong! Oh! Na! Grabe ka tao! Pero ingon mo ungol dong! Wala diri! Kay klaro kol oy, di ta magkasinabot ane, mula ka na ko kol. Oh, sige dong! Sige dong! Amping dong!